Mga good Samaritan, may buntag, kumusta? O karon no, nakaabotah diring dapitas may lower hasaan Misamis Oriental kalagi atong gisaran no, katong ato ang subject diring dapita tong yagi nga ato siya nga balikan no, tungod lagi kay adunay mga good Samaritan nga nagtunol sa og dugang papalit bugas undayon cash no, gamay lang ang cash but nakasiguro ta no nga dako na kini siya tabang no, ngadto na sa tuang Tagalog atong malikon nga dili ni vlog ang atuah but ginahimo nato ni nga maong videos no, para nga maka-inspire ngadto sa to makaigsunan kay lagi ako mismo galantaw ko og mga videos sa social media nga maka-inspire pod labi na katong mga hatag og tabang ma-inspire kay ko. So muna yung rason nga kita pod mismo naghimo tanini dili tumong para nga mo-income ta but ang tumong nga ma-inspire ang atong kaugalingon at the same time kita sab na magkahatag inspirasyon na ngadto sa tuang mga kaigsunan nga muhimo gihapon no, nining sama ni atong gihimo nga krusada. So nanata diri nya karong higoyaw na nagmotor ta no, nagmotor ta kaning tulaya mao gini kay katong yagi ni anit tagaulan man to timing ron buntag tanian he. So muna rason walay ulan o nagmotor ta mao kadalhon na nato bugas. Sige abat ilang dalan dire ba to okay sige mo ni nga dalan naugon ta ni kastara. Okay sige hinay lang ta kay medyo tugbungon ang ilahang area pod diring dapita. Sige so nara sakto gyud ang dalan nanapod si sir may buntag dia sir na si ma'am diha sige sige so timing ra gid among pagabot no. Nagulan na tong yagi gaulan man to so dayon ta sa ilahang balay kay ma'am yung buntag dia ma'am nibalik gid mi sa balay sir nibalik gid mi din kay kuan man kanang human di atong paganin ako diri pauli ko samtang pauli ko sa kagayan katong gid nga adlaw pauli na ko nay naghatag no good Samaritan nga naghatag og kamayar god palit na kog bugas gyapon wani nga bugas tapos na day kuan gamay pod nga cash but tod bam katong yagi wana ko napangutanas imuha no di ba katong okay ra kayo katong tayo ma'am nga kuan no kanang nakabalo ka nga naakaring balatian no unsay imong gi kuan pud ato sa imong lisod sa imong utok nga di ba stage 4 cancer unsay lisod sa imong nauna tong tungura primero ato sir kay murag ginadawat na ako nga murag kasagara man gud ako nabalaan kung may nana ka na inana na lang imong kinabuhi primero nagilak ko then nag-ingon din ko nga kung ingon sa Ginoo nga diya ra ka gyud pero kung kaya pa nimo mo fight ka murag sa kuno na ana nga lang sa akong mga pamilya so mo nantod karon gikuan jud ko nag-fight gyapon ko sir pero ang akong kontra karon sa akong kakuan akong kalisod murag gida unsa na ko pag-fight kung say kapas mo ko inana ra gida sir pas mo ko makuan ko kay akong mga anak pud kay kung makakuan sa na sila katong isa estudyante usay kay mapaningkamot ta sing ko galingon sama sa kong ingon nya kaning isa kay mag-apply pa kay pabansa ni naho man ang ikaduha na ako pod so kanang puro mga labor lang ilang masudlan ba tabang nya kanisa nang akong kamagwangan di sa nako siya mapatrabaho ko man say mo tabang sa ako kay dako pod biya ko nga babae nga simba ko mag-unsa ko kung magkuan sila tanan di walay mo tabang nako so siya angga labas ako kaakat sa ko galuto magpakaon anak ba mo na sara kung kakuanan mo na usay nga usay to magmay pud ko nga usay magyo ko kapoy na kay kasundaran ko sir sa tinod lang ako magkinahanglan para sa akong tutoy ako mga gamit usay kisa-kisa na akong pangayuan kawati ako sa trabaho kaloy sa Diyos po kaya nasa kay sama sa mga nga good Samaritan usay na mga tag sako usay kung wala na mga tag usay magpasuko ko sa ila mga iko sa hospital kay basi tagaan pagyapon ko nila mo na para gina sir akong kakuan akong kalisod akong kakuan karon isa na ko pagsukol kung wala pud akong akuan brag makawala og paglaom pud ba
Pero tuod ma'am, katong time nga niadto ka sa ospital no, adto ka sa doktor, giingnan ka niya nga marigi na nakatoy stage 4 cancer. Kasi kauban mo ato nga time. Akong anak. Imong anak. Di ba pila kay kabuk anak nimo? Tulo. Tulo. So pag uli nimo, gisaba nimo diretso sa uban nimong mga anak? Oo, sir. Gisaba nimo? Gingon ako sila tanan nga dili na ako pareha sa una. Pero before patong gingnan ko sa doktor nga stage 4 ko, pero nag-iyon ako dahan sila sa ilaha nga. Kaning akong balatian, kaning ako sure gid ko kung magpa-check up ko sa doktor cancer na gid ko. Pero wala ko kabalo unsa nga unsa na ko nga stage unsa nga kuan. Mo to nga pag ingon sa doktor nga inanak ko, mo to nag-ingon din ko nga yung sa doktor, ma'am okay ka lang? Nako dok, alang-alang magsinggita ko, alang-alang maghilaka ako, makuan ko. Dawat ko naman dok, nga inanak ko. Pero nga ako lang, kung kaya pa nako, kung tagang pa ko sa kinabuhi sa ikaduhang kinabuhi sa Ginoo nga sukol ko makasurvive ko, why not tabangi lang ko unsa kong buhaton kung kaya nako mulaban ko mo to nagsugod-sugod nag-start na din ko nga na nagtabang sa ako sa kumpliti-pliti mga nanap ito sir magturito ko sa payag mga yung tabang sila ang gakuan sa akong kanang para sa DOH medical na ako mo to nga time hanton na lang dayon nga pagsugod na din ako chemo diya sa kuan diri sa ni NMNC na nag-in sa ko ma'am. Kaning uban nimo nga mga kuan nimo, pwede nakadili mad ko sa mga sa kanang sa ni medical center ban hospital. Nana na diri sa to sa provincial basta may nani nga mga request sa mga cancer. Diri na makuha na to dito ang kuan nimo. Aron di na sa kamato dito sa kuan. Ang imo na lang ana, ngato na lang allowance o kanang pliti-pliti anak ato na siya provision pero naisasad sir nga nai-resita ang doktor kanang makita sa imong mga laboratories na wala sa ilaha imo gipalitan sa gawas na kami sa mga cancer patient ang among tambal usahay amin mo barato mahal pud biya na usay kay maghatag ang doktor sa imo nga good for 2 months na ang isa usay kay kung kuan nga 70 na 50 na 2 times a day na unsa na lang na nimo pag kuan ana ag pangay pamagal kasi mong pliti o sa mo lagi usay di ko makainom sa tambal nga hatag sa kuha usay mga napulo ra kabuk ako mapalit ana ba usay wala din ako makapalit ana ra sad. Sige ma'am, salamat. Og ako sa interview pud ang imo hapong anak no. Tod sir no. Unsa kay pangalan sir? Kevin. Kevin, sir Kevin no. So ikaw magyud ang maraog abag-abag gyud si mong mama di ba? Ikaw gyud ang abag-abag. So karon nga nakabalo ka sir na sa iyang gibati. Like unsa kalisod no ang imong kahimtang nga ikaw ang abag-abag sa imong inahan. Ipaitay nagyapon ko sir. Pasong inahan ako. Ipaitay kaya ra gyapon bisag sa kompleto lang. So gwanta gid nimo para sa imong inahan. Para sa una na ako sir. Nagiba kay sa una katong gamay pa ka nagagwanta bit po siya para ko si mo ba? Gwanta gid sir halos mulakaw gid na si mga sa una nga kwan sir. Palayo para lang sa among provide niya sa mga ba ang pagkaon. Karon nga sa gingani lang among ikasukli siya pud nga magtabang siya. Mintas buhi pa siya. Kaya ano tanan problema po mo. Mintas na lang pa. Pero na usay pa na sir nga. Wala lagi challenge mo sa Ginoo. Sila sir kaya man po. Sir katong gani na po kay gi-send sa ko nga picture nga inyong balay na hulugan ito gahoy. Wala sir. Kanang diha nahulugan? Para sir mo ning kahoy. Nahulog siya, nahulog. So naguba inyong balay? Mara sir guba kay sir. Ano? Okay ni, mo ni siya. Mara sir. Ganun to kusog ang ulan na to? Busog. Na ato siya nga panahon nagikimo si mama. Pag uli na mo diri nagchat mo before tong pag uli na mo nagchat ako ng asawa nga ang among balay ko nang tugan sa dako nga kahoy. Wa po mi nagdako nga ang kahoy kay gabok nga dako kayo. Dabi karon sir kay gikan si mama gimo. Ay ma, unsa may utong kon natin liop. Sige mo yata nagpamagi yung makakita tagtabang. Sige lang sir kay may mayuman ang punukuhan. Sige si Auntie sir nga salamat po ta kay napoy nagtunol no. Muni nga bugas so kaning itunol si mga ma'am. Ang bugas no gikan sa Good Samaritan karon niagi natagaan naman tag bugas pero karon gihatag na sa gusog. Na? Ka by the way masulatan sa mga Good Ay dito sa Samaritan. kagayan na magpakimo ka. Basta
pamasahe sir kay 1,000 ang gamot na sir kay full day maguna sa sir. Kaon namo kung anak Kahato sulugon sa mga usay kay katawan. mag-abot og kuan, usay kay usay na yan mag-abot og kuan to may di ko sa kakuan sir kay ngano usay mangguti naman ka buta sa nakakuan Labi na katulad. usay manggut kay ang taxi magataxi na manggut ko sir gikan diyan sa kuan di mo ko magbaklay kay hanguso na manggut ko sir na magtaxi na ko say ang taxi pod magdemand sila nga duol rabi ang Karangaysano usay depende usay di mi sa Gaysano usay di mi sa Aurora ag sakay Aurora Agora na usay na ay maabot og 100 kapin na isay pod nga 100 ram ang inana ba na kung usay sad makasakay mi musakay mi diri paingon sa Taguluan pod mo na nga masay magdoble na among pliti-pliti sir ba pliti paingon din sa Gaysano pod pagkapos sa Gaysano makasakay mi usay ang pangayo sa kuan magdemand man sa duol ra man ma'am tungagan namo ang among kanang ilang sakit ka sir ilang rate kanang meter ilang meter nila alkansi daw sila sa ilang sa kanang ilang pagkuan pag-ali nila bayad so ang ilang 44 nila nga kuan himog 45 kalit na agilom na lang po na hatag na ko sila 70 mas indul gid ang kuan parehas ba siya masay mag-iyong pangaban sobrahi mambi kay maluoy ka o may nana na sila sa inong pakyo kadula ng NMNC na nako ay sir maluoy sa rin tawo mo sa kuha na mo to nga mo lagi na ikaw nang bahala sa ako ma'am mo to makatag din ko sa 70 o sa 80 may nana sa ilaha unless kung kuan ko hindi na ako makakuan sir kaya di man lagi parehas ang pliti lagi usahay. Okay ma'am, nay actually nay gipadala rin nga cash pero gamay ra man kay ni no. Wala ra gini kaawat og 1,000. Gamay ra gini pero kuan man ni kaning tis ba matabang na lang po no. Kuan ra na siya mga 300 am kani. Biha pa daw ma'am. May 100 200 300 agad ma'am. Pero at least nga kinasing-kasing po na nga gihatag sa mga good sa baitan. Wata ka balo, basin daig na makakita paano nga videos mulugang, di ba? Lagi, sir. So blessings kayo. So ma'am, salamat na lang kay sa imong higayon og nang hinaot mi no nga kuan gyapon padayon gyapon kung bate gyapon no taliwalas mga pagkasala. Nagpasalamat gali ko sir kay nagbalik sa kanagatag sa ako. Karon dako tabang na ni sir oy. Ma'am, manggali at igo na sad kami sa kahoy. Na nako nga ako'y maluis mawasa kay sir pagali niya wala na tesin ani pod. Pero sige lang sir kay dili man sa unsa mi sir kay ako sa setinod lang sir wala man ko na nadani maginani kaulaw ko takuan sa tao pero ako manggod anak na nakuan sa inyo hana agkakuan na lang ko ba nga yung siya nga maulaw man ka mga tinod man sa nakay sakit agkaulaw lagi ko kakuan sa mga tao sir masing mataga sa dire kabalo na sa akong batasan nga maulaw ko mo kuan ba nasa pagkakaroon na wala man kulay maduulan na inani naman inani naman ako kaimtang in reality di naman pare sa una og karon so dawat na lang sa ko kung unsay kuan karon nagpasalamat sa ko napagya po naloy sa ako anak sama sa inyo sir salamat kay sir kay nakakuan sa ako dakong tabang na biya ni sige salamat ma'am salamat og tuod magad Samaritan no katong buot mo hatag no kang ma'am labi na siyang panginahanglan labi na sa pamilya pagkaon ket no mo nay pitos gid pug kaya karon nga mga panahon na pwede nyo i-direct no diring dapita sa Procres no Procres Lower Hasaan na Misamis Oriental. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa itong mga videos kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.